Ko'y bisita mga bigatin sa taga Dalagit ni mga vlogger sa Dalagit. Taga Germany din eh. Ay shout out day ko ni Kuan, Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat day kaado diha yung kamukha Ma'am Bitani oh. Nalipay jud ko Ma'am Bitani, nakakita ko sa mga video. Nami dari ti nanig pagkaon natin. Kuan, ilara pud ning dani kaning ilahang puto asa ni? Mananaki. Munay man na. Ay dakay. Aga mo sudan mag-utan para ba ta kuplo? Barko-barko. Utan ba? Naghanan ng pagkaon natin. Kaya tagay plato si Jun. Di sibog sa dito Jin kaw. Jin, sibog dito Jin kay Jun diha. Ako man ang Ayaw lang kay ato nang asit kili na to na picture na Jun. Asit to. Pampagwapa ba yung lamisa? Hala, nahukag wifi. Kahon. Mahaw. Suroy na sa, di bisa magkaon. Dili ka. Ayaw niya nagsuroy. Kaon sa. Morning, Mambi. Taon sila mong ipagawas kay tamas danti ning gawas. Dako na kay skuan man. Ano yung dako sa kaduhay. Katulo na siya. Patunog-tunog pa dyan yung pagkaon. Kuwang na sila gusa kay pag ilang bunso wala na makayanin. Wala na makayanan niya ang bunso namong titit kay kuan namatay. Gamay magkaito siya yung madatugan. Morning Mambi, nawa o naghan kayo tagtitit. So ano siya guys, litsong kuan ni siya nga ng pabo. 12 man iyaha niya imo at Daghan po guys ag na karni no. Itambok man siya buyag. Ang ako yung karne ana, mahalo ng karne ito ng porke kay siya wala guna siya yung cholesterol. Kay maluoy wala on. Maluoy me. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday kuya. Oh, sige na kuya, blow na candle kuya. Andam na ani, naunta kami hatagan pag aning sunod nga higayon. Kaon sunod karon. Salamat amin. Lola, mira ba kayo ang litson kuan? A few moments later. Adlaw na tanan guys. Nadi ko yung mga bisita diaw. Ang mga bisita mga bigatin sa Dalagit. nakapasal So mga unta guys, mo igihanda ni Nicole kay. duha man yung gitikan ay sorry Sige na bro, asa ba plato ni Junjun? ayan mga una na mo sumsiyon picture na gani So, mga guys, wala na tayo. picture chat mo rin ako rin hindi video Punta guys, nalipay ko kayo nakarating na po binati. Ano bro, di mo na bro. Kulap sa Kaya mga po vlogger. kayo natin yan. Dyan na. si Boy Juan ay sige Tapos naghatag ni tita na. Ikaw di na mo magsinggit-singgit duha. Muli na sila guys. Salamat sa pagbisita Jin. Salamat po din. Imong pag-asikaso. Nana. Nana
Balik ra mo puhon kay arong ipapanday ning gate. Ipakuan welding. Si Junjun na lang may mag-welding. Ha? Dami? Nangit-ngit. Wala na, naamo ko na. Nangit na. Hindi ko pala. Oh. Mo gani. Katong yatag ni ko no. Nilo Dagag ipasalubong ni Gian. Halaw ka na ramay yung madajin. Kuan ka nang tanan unta nya kay wa naman ako naka wa jud ta nakahimog juice ug barbiri. Kay gina-harvest pa mi gahapon. Wa bugay susu. Saka ito isarado sa screen. Wano ka naka-picture just dagat noon? Ari sa babay. Sunod balik na laman. Hindi mo agi pa kuno mig. Puta nas Gian nagpila na ingana din. Unsa man? Kaning helmet. Yo yang gipalit kanira man no. Pero in-order gyapon ni Mia. Kani amo mo ka bawte ang pangutan mo. Intercom kay helmet ni mo naksin nalabuang na. Pangani ra na. Di ba pang travel ba? Layo. Maglayo ba nga biyahe? Po nagbato na syudad kami ang kani mo. Pwede man mo na ikuan. Mura ni mo ki-headphone ba? Unya diri no iputos ba ihat pang nimo. Original siya okay na iko ano. Oh. Ug piloto ba? Nicole. Nicole, salamat. Barato rin si Api record niya. Guys. Salamat eh. Salamat. Amping ha, hinay-hinay Flo ha. Flo, hinay-hinay. Chat Jin ug maabot na mo. Ma-message ra ko. Bye. Guys, maadjong adlaw na tong tanan. Oh, basta magawas ko mo deo ning mga tiw-tiw. Ano mo dauman mo? Karang kainit. Silong la silong. Silong. Dari mo silong la. Dari oh. Dari mo silong kay landong dari oh. Yung dari. Dan mo silong kainit kay dito. 1 2 1 2 3 4 5. Dali. Dali. 1 2 3 1 2 3 4. Kuwag na sa usa guys kay namatay agad itong kinagamyan. Kay pirmi man nilang madatugan. Dapat to guys, grabing kainit na ah. So ganahan ko magtanaw daning mga buwaka okay. Magkadaghan ba. So kuan ko dan lagi guys mag-seed ko usab kay rong hanto didto ba. Inja ug ting-uwan na. Hanas ang tamnan og mga malunggay. Karakilid hanang tam nagkalunggay kay namo kamunggay dito guys so duha ka punuan. Sa likod po na naputi kamunggay. Diyan ang labaday si Nicole. Hindi mo haya-haya na mo diha. Kaya pa man mo katay itong ahang upo. So pwede ra po siyang himuan og hay-hayan dito nakita. Ara dyan kainit. Sa nga tanan guys, grabe sobra kainit. Kita maka liik-liik sa sobrang kainit kaya basig atakihan tag kuan na ni sa ara kainit. So inom tang tubig kanunay guys kay grabe dyan kainit. Basta mapadung nagmayo aram na dyan inita. Jahar na sang gipadakyon as dyan guys kay mudakyon as dyan malandong man diha. Grabe guys. Bisa ka ja ipakuan da ko ni Ma'am Bi kay magpali-out na si Zadari sa tubangan. Hala, cute kasi guys na inusara si Zadari dia. Pungpung alis nang paladyan kay tinang tawanan. Kuan magpali-out na si Zadana ni Rubin sa kay si Rubin kay na may trabaho. So libot ta dari guys. Sa ganahan di ko magtanaw dan yung mga buwaka kay nagan kasi sa buwak ba diyan na sang irilihan dito padung hanto dito unya na guys og kuan na karang di na kadyo init ng mga June na ba kay tinguan na karon di sa pwede kay kuan grabe inita
So maratoy hang vlog guys. Salamat ka junjung tanan sa mga nagpabilin dari sa atihang pagtan-aw ni atihang YouTube. Salamat ka junjung tanan. Bi muli li sa tas dagat guys. Grabe inita po nagdagat guys. Saya nga wala nabantay ako ba kapaya sa kaon sa langgam. So luoy pag langgam guys. So, kaon na naman nas langgam. Diya gahapon di ay burn out. Burn out gahapon mag burn out manggod diri mi magtambay. Ani magtambay na ni burn out. Kay hangin man rin lugar guys. Ay ka mag lingkod. Oh, grabe oh. Arang kainit. So, daghang kayong salamat ninyong tanan guys. Salamat ka dyan ni Mambi.